Unsa na ko niya mga gulayon dira. Ngawat na lang makagulay ko. Daghan ra kasi pangawat dira. Tambok na kung ba? Tambok na kung kining sibuyas. Palong namatay. Di man ginawa niya ko. Ano kung saligan sa panggulay, panghod ang adlaw-adlaw. Kapuya atong trabaho entero adlaw sig nilingkod aning kawayan oy. Gutom na ra biya kayo. Wa pa di sud-anon. Bruh. Magpalit ni tagsudan. Asa man naman imong kwarta? Sa may kwartahon na ako nga wa pa man ta sweldo iya na itong nilingkod aning kawayan entero adlaw. What? Iya, saan man nato meron? Ating paniudto na ra ba? Ay tama. Dito la nung dokyo. Kinakitaan ko itong nagbisbis siyang mga gulay ganina. Daghang kay tong gulay dito. Ah, manghatag ka to? Ay, manghatag to nga. Batang itong dalo ah. Ah, kadaghan bago nimo reklamo. Adto na dito. Ugway tao, kawata. Ah, mangawat na pod. Hala, maumang ka. Madto na ko. Ayo. Ayo. May tao. Wala siguro siya dokyo diri. Manguha na lang kagitso siguro. Kamunggay. Daghan akong tanom diri. Huy! Ano nga mga kamunggay? Uy, no, nari ka diha? Bila ko ko'y tao. Takon sa man ka diha? Yun sa may mga kamunggay. Kakita bitaw kang nanguha ko ni imong kamunggay. Manguta na pag ka. I am the one, the way your son don't need a gun to get Bitaw no, mangayo ko ni imong kamunggay no. Kay wa gito ni magulay no. Ah, mananghid ka kay nasakpan naman ka. Pero wa ka na ako makit iya diha. Diretso-diretso kag kuan. Sa dole ka tawhan na ka. O sige sige. Diretso na, lakaw na. Wa man kay mo sudan dito. Ah, sige no. Daghang kay salamat aning kamunggay no. Nya, muli sa ko. Eh, kulang man din eh. Kamunggay ra man eh. Ako ko'y pangsagol ani. Magbalik ko dito kanong dokyo. Tayo ako makasilingan. Sige lang, panghuha niya akong mga tanom diri. Yak masakpan, mangayo na. Saan ko ang tawhan na? Ala po ka? Unsa naman po'y tuyo nimo ha? Diri na makagikan ganina. Kuan lagi ko no, kay kulang kay ning lamas mo, kamunggay ra man eh. Wala man kay daghang tinanom diha. Mangayo ka po ko. Ah. Ibang gamay. Unsa man po yung pangayon? Oh. Kung maayo, masagol ani. Kana sibuyas, lagbati, ay luya, maayo ko. Tang kumpleto no? Basig lamas ana ako kuan na kaning subak ako lang gihapon. Kung na kay subak na no, mas maayo. Oy, pagwa, pagwa. Kini si mong dokyo, matag magtuod pero magbagulbul pa jud. Hindi pa ba gid niya sibuyas so nindot balik-balikan pangayo. Ah. May pug ka nanguha no kay kumpleto po na imong dala, na sibuyas, na ilog, na ilogbate. Basig subak anha ako na pud. Lakaw na, lakaw na. Ah, sige nay. Salamat kayo nay, kabalo mi ko nga maayo kay kang tawo nay. Adto sa ko nay. Di ayo ni akong silingan ba. Diri mangayo og mga gulay yun. Pakapinan pag mga lamas. Abusado kayo. Muditso ra ba kuha og di masakpan. Di pa mananghid. Nung Dokyo, Nagunsa naman po ka dire? mangayo ko nimo kuanong kining bitsin og asin. Ah, bitsin asin. Pati ka na ako pa. San man Dili magulay. Nung sayang kaayo ni. Ayun. Wa din may kapalit day. Wala lagi nung. Ug kuanong pili na lang po kaldero nung. Mama, eh. Diri na lang puyo sa mo ah. Uwi na lang ka nako. Unsa man tao? Unsa man tao ng mga silingan abusado naman kaayo eh. Sino to imong giingon nung nga diri na mimo puyo? Ganahan po ka. Sa Di pagkuha unsa may kuha nimo? Asin, bitsin, Ano kuha ato sa buhan? kaldero. Ay ina suguon pa po nimo ako pa kuha dito. Ay di mas mayo ni no. Diri na lang namo nilutoon. Ano na unsa man tao? Eh, Kaya ako to ingon si Papa nga diri na lang pud mimo puyo. Nagyan man ka. trup na imong amahan ba? Kag bitay na lang simod anak. Sige sige. Ah, Dito na. sige. Salamat kayo nung diri na lang mimo puyo. Luto anak. Salamat kayo. Iat ang ka nga. Masilingan natin, abusado kay abi kay maayo kung tao, abusaran po. Iri na lang namo gihuman among video, nubo lang siya. So, mag shout out dai me. Shout out nako si akong mga kauban dito sa akong trabaho si si Densyo Arts, si Gary Espartero ug si Imarba. Shout out sa inyo ha. Ug sa kining diri sa mga silingan namo diri sa Mabini, sa Quiapo, Tubuyuan ug Migom, shout out sa inyo ha. Sige. Sila Del Pilar, mga si Ruel Prospero, shout out sa imo ha. Si Anski Camaresta, kalimot akong utong uban. Shout out sa inyo basta katong naga tan-aw sa video, shout out sa inyo ha. Malo. Shout out ko diri sa Maragusan. Si Gonggong Laguna. Si Leopoldo Climaco. Ug sa tanang Granada family diri sa Maragusan ug Climaco family. Shout out sa inyo. So, salamat sa pagtan-aw. Amping.